welcome mo happy weekend kanatong tanan mga pinalangga nga mga higalaw mga kaigsunan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon ng pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Aniya na kita sa latest nga season sa atong pagtunan mga kaigsunan ug sa ato nang naingon mao kini ang pagtuki sa basahon ni Daniel. Gani mga igsuon kining usa ka oras nga atong igagahin matag semana mubo ra gyud kaayo kun atong kwentahon. Now we will be talking about one of the most basic parts of the book of Daniel itself. Mao kini pinaka-popular mga kaigsunan nga medyo sayon-sayon sa daw lalom nga pagtuon sa propesiya kining Daniel kapitulo 2 mga igsoon. Unya ato ning nailhan ingon nga ang dakong damgo ni Haring Nabucodonosor mahitungod sa iyang kaugalingong larawan mga kaigsunan which symbolized the empires that went next one after the other gikan sa imperyo sa Babylonia mga kaigsunan. Ang atong title sa lesson study ni ining si manahon na mga igsoon nagkanayon from mystery to revelation. Kung ato ning binisayon mga kaigsunan nag-ingon kini gikan sa pagkatinago ngadto sa pagkapinadayag. So ang main actor gihapon niini mga kaigsunan walay lain kundi ang Dios nga naghatag niining usa ka talinghaga ngadto sa hari. And later on by using Daniel mga kaigsunan, he revealed what was very mysterious to King Nebuchadnezzar. Amen. Atong kuyog karon sa pagtunanay mga kaigsunan ang ato gihapong gikauban ni atong niagi nga episode. Ang una natong kuyugon dinhi sa pikas nga bahin mga kaigsunan atong pinalangga nga Health Ministries Director sa South Philippine Union Conference in the person of Doc Ray de la Cruz. Og sa gihapon, mutugbang niya mga kaigsunan ang atoang maabtikon nga Director sa Women's Ministries og sa Shepherdess International, walay lain kundi si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Okay. Sa dili pa nato ni pagabuksan mga kaigsunan, pangayoon nato ang kinaadman sa Dios, ang iyang giya aron atong mauban ang gahom sa balang espiritu nga mubukas atong unahuna kasing-kasing og mga salabutan alang niining maong pagtuon. Hangyoon nato si Ma'am Pinky paghimo nini. Mag-ampot ang mga kaigsuonan. Makanunayon kami nagasangpit kanimo o Dios nga mahan. Sa imong langit nung grasya, kapasaylohan ug kaalam nga among gipangayo karon tungod ining maong pagtuon sa imong pulong. Hinapaon ta Dios nga imong balang espiritu. Magahayag sa among mga hunahuna sa pagsabot, labi pa na ining mga nagakalaw mga pagtuon sa leksyon. Nga kini magadala kanamo sa malig-on nga pagtuo. Panalangini ang tanan namong makigsuonan og mga higala nga kanunay nagasunod nining takna sa pagtuon. Kining tanan o Dios among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among maluluwas. Amen. Amen. Unahon na to mga kaigsuonan sa gihapon ang ato ang sagad nga ginahimo nga mao ang pag shout out sa atong mga listeners o viewers sa atong tulumanon dinhi takna sa pagtuon. Unahon to si Doc Ray. Maayong adlaw nga ipapahulay kaninyong tanan mga kaigsuonan labi na sa ato ang mga nagasunod ni ining atong tulumanon sa takna sa pagtuon. Gusto na ko i-greet ang mga kaigsuonan diha sa Southampton, England. Labi na kang Brother Rene o kang Sister Mel Vasquez. Kanunay ni sila nagasunod sa ato ang tulumanon. Ako sa digrit ang ato ang mga kaigsuonan diha sa distrito sa Matalam, North Cotabato. Labi na sa mga kaigsuonan diha sa Marbel, Matalam. O tanan nga mga kaigsuonan diha sa General Santos City, labi na sa City Central Church nga ang ato nga head elder mao si Brother Randy Esparagosa kauban usab ni Judge Sibieso nga maoy mga pangulo sa mao nga iglesia. Happy Sabat kaninyong tanan mga kaigsuonan. Apil ang atong mga pangulo sa misyon, ang atong mga directors ug tanan nga mga district pastors sa Southern Mindanao Mission. Happy Sabat. Ma'am Pinky? Ako sa i-greet ang atong mga kaigsuonan
nga nagapadala sa ilang mga komentaryo positive o negative sa atong takna sa pagtuon. Daghang kanilang nagamit og mga alias. So ako lang ingnon nga greetings kaninyo tanan sa inyong makanunayon nga pagsunod. O special greetings to Mr. and Mrs. GC and Nancy Culigado diha sa Dubai. Mga kaigsuonan nato sa Kuwait o sa Middle East nga karon na asab sa Kaguliyang. Atong mga hinigugma nga mga kaubanan sa buhat diha sa Southern Asia Pacific Division nga gipanguluhan ni Elder Samuel So, Mrs. Oratay Chorison, si Sister Helen Golfan, kauban sa iyang anak nga si Hani o si Bibuk, o kauban sa iyang apo nga si Samsam. Happy Sabat kaninyong tanan ug sa tanan nga mga higala diha sa Southern Asia Pacific Division. Happy Sabat kaninyong tanan. Wow, thank you kayo. Atong padayonon ang pagpanimbaya mga kaigsuonan. Usa sa atong mga viewers sa YouTube, si Ma'am Lina Rilampagos, who is following us from Novaliches. O niya si Brother Melord Barrientos, among gigrit. Ikaw, ang imong pamilya, nga naa din ha sa Balamban, Cebu. Bigyan sa atong tibok, iglesia diha sa distrito sa Balamban, mga kaigsunan. Happy Sabbath weekend kaninyong tanan. Maingon man sab dito sa laing nasod, sa United States of America, atong igreet si Brother Rolly John, kauban sa pinalanggang asawa, nga si Doti Ordenisa, nga naa sa Albuquerque, New Mexico. Ako ni silang gigreet, especially mga kaigsunan, pag hinumdum sa among kaagi kaniadto, sa Philippine Advent College nga sila nilingkod sa akong klase sa Daniel and Revelation. Happy weekend kanimo Sir Religion Ordinisa uban kang Doti. Kamaingon usab kang Pastor Raymond Angiled sa Zamboanga Peninsula Mission o kang Pastor RJ Cafe. Kini silang tulo mga kaigsunan, classmate ni sila nga milingkod niadtong maong klase kaniadto. Happy Sabbath kaninyong tanan ang Ginoo magpadayon sa pagpanalangin kaninyo ug sa inyong ministry wherever you are. Amen. Now, ready ta mga kaigsunan sa pagtuki sa ato ang lesson karon from mystery to Babylon. From mystery to revelation. Usa kini kadako nga tanghaga alang sa hari nga usa ka gabi ni ana nagdamgo. And according to Bible record, on his second year of his reign, King Nebuchadnezzar dreamed a dream. Kini nga damgo ngayang nakita mga kaigsunan, interesting kayo, mura og kung atong i-compare sa ato ang ordinary nga kasinatian kung kita'y magdamgo, nayo bang mga damgo nga vivid kayo, nga di gyud nimo malimtan. Very interesting unya. Sa ay mong una naagyod ni siya kahulugan mga kaigsunan. Imagine, kani nga damgo, same vision for several nights appeared to him in his sleep over and over. Pero ang misteryosong butang nga mahitabo mga kaigsunan is inigmata niya pagkabuntag, di niya marikol ang iyang damgo. So mo ni ang dako nga misteryo mga kaigsunan, and we are about to unlock this mystery ug atong susihon ang kahulugan sa iyang damgo human nga kinigitugan sa Dios ngadto sa iyahang mga katawhan nga nagrepresentar sa Dios sa langit didto mismo mga kaigsunan sa imperyo sa Babylonia. Atong tanahon karon ang memory text for this week, palihog og basa mampingki Daniel kapitulo 2 bersikulo 20. Si Daniel mitubag ug miingon, dalaygon ang ngalan sa Dios sa mga katuigan nga walay katapusan. Kay iya man ang kaalam ug ang kagahom. So this is an acknowledgement mga kaigsunan sa sovereignty sa Dios. Another point in the next chapter mga igsuon nga ang Dios giila ni Daniel nga maoy halangdon, gamhanan og nagdala sa tanang kutay sa kasaysayan sa tibuok kalibutan mga kaigsunan. Mao ni ang atong mahimo. Ingon nga mga katawhan sa Dios kung unsay mahitabo diha sa imong tungod, malipayon ba ni or medyo bugat nga mga panghitabo mga kaigsunan, we should at least be able to see God's leading in every circumstances. Mapait man na siya, mahayahay man,
matamis man na siya or mabugat nga mga kasinatian mga kaigsunan, sa gihapon kinahanglan nato nga atong i-recognize ang iyang sovereignty mga igsoon ug ang iyang pagbulutan diha siyang kinaadman. Doc Ray, any introductory to sa atong lesson? Mga kaigsunan, no, kung atong tanawon, dunay nagkadaiya nga pamaagi sa pagtanaw sa damgo. Gani, nahinumduman nako Mampingki og Pastor Hes sa gamay pa ko ang mga katigulangan mo ingon nga kung duna kuno kay damgo ang kahulugan ni ana is the opposite. Mao na ang kasagaran nga ilahang ginasulti apan kung ato sa tan-awon pod sa bahin sa science usa ka author nga psychologist nagingon dreams are safety valve sa usa ka tawo. Kay kung dili ta makaabot ni ana nga level dunay mahitabo nga dili maayo sa atong panlawas because ang level nga diin magdamgo ang tao mo nay panahon nga moabot na ta kanang gitawag nato nga rapid eye movement sa ato ang level sa ato ang sleep. Nevertheless, mga kaigsunan, sa balaan nga kasulatan labi na sa makapanahonan sa ancient world nga gitatawag ang damgo ginatagaan nila kini og gibug-aton, ginatagaan nila kini og dako nga kahulugan sa ilaha nga kinabuhi ug sa hitabo labi na sa ilaha nga palibot ug sa ilaha nga gingharian. Mao na nga very very important kini alang sa hari sa Babylonia. Mao hinungdan nga kung atong tanawon sa diha nga di gyud siya ka-recall sa iyahang damgo naglisod yun ang tanan nga manggialamon sa iyang gingharian unsaon pagtabang sa hari gayahang mahinumduman o gilahang ma-interpret ang mao nga damgo. Yeah. In addition to that, Pastor, kaning mga damgo nga gitawag natog disturb unconscious part of the brain which restores memory, mga experience siya. Kung busog ka kaayo sa imong pagkatulog, tuwa dito ang flow sa oxygen sa imong digestion, so ang imong brain ma-disturb. Pero kining damgo ni Hari Nabucodonosor, especially nga damgo kay sa ato nang nahibaw-an, this is the working of the power of God. Amen. Nya kung makita nimo diri mga kaigsunan, basta gani ang Dios na mo'y muhatag og panan-ahon, damgo labi na gyud sa pinaka-top person on a country mga kaigsunan. That must be something. Unya kun ang pangulo na gani ang masamok, unya di siya kahibalos kahulugan. We can see the same scenario dito sa Egypt mga kaigsunan sa diha nga ang tao sab sa Dios nga si Joseph gibilanggo. Unya nabantog na baya ni si Joseph daan nga interpreter of dreams. So why laing gitarget ang Dios si Paraon ra gyud. And when God gives dreams to the highest leader or monarch of any society mga kaigsunan, that must be something. Of course, ang Dios muhatag man sad na siya og damgo sa mga ordinaryong mga tao nga sama kanato. Pero on a level nga kun ang top person na gani ang tagaag damgo, dinagko sabna mga kaigsunan nga implication. Just like what King Nebuchadnezzar did dream mga kaigsunan. Now ato ning tan-awon og unsay ang damgo nga iyang nalimtan. Pero Ha? sa dili Sige, pa Doc Ray, ako okay. mga kaigsunan, no, Pastor Hes, Ma'am Pinky, makita nato din nga walay gipili sa Dios nga kanang bitaw ang ingonta nga kaniray akong tagaan og damgong ako ipakita unsa ang kaugmaon. So makita nato din nga bisan ang hari nga dili tumutuo Yeah. gamiton sa Dios sa pagpahibalo sa iyahang plano, pagpahibalo sa umalabot nga mga hitabo nining atong kalibutan, mga kaigsunan. Actually, ang implication ini nga damgo mga kaigsunan, overview lang nino sa di pa nato lisensilyohon. Ang damgo sa hari mga igsuon is a depiction of what would happen along the course of history. Kay bisan dinhi mga kaigsunan sa pagdumala ni atong tungura nga ang Babylonia maoy world leader in politics, gipulihan man gid siya sa Medo Persia, misunod ang Greece, and then misunod ang Rome, and then the divided kingdoms of Europe. So kining tanan mga kaigsunan nakita na ni daan sa Dios from a far distant away mga igsoon.
So iyang gipaagi aron mabutyag sa iyang mga katawhan niini nga kalibutan mga kaigsunan through that one instrumentality of Nebuchadnezzar. So ang nakita ni Nebuchadnezzar nga damgo mga igsuon nga the following mornings dili niya ma-recall was something like this. Atong i-describe ni Ma'am Pinky ug unsay gidamgo gyud ni Haring Nabucodonosor. Moderetso na ta mga kaigsuonan kung unsa ang iyang gidamgo. Yeah. Una sa tanan naglibog gud siya. Sa ato pa kinahanglan siya og special power. Mao mahinungdan nga iyang gisugo ang iyang mga magikiro ug mga alamon nga mga scholar sa iyang university para hubaron og sultihan siya unsa iyang gidamgo. Nang kung ikaw ingon nga tubara akong damgo, unsa na ko paghubad nga man kagani magsulti unsa imong damgo. Yeah, that's So the motong to problem. the extent nga mga kaigsuonan nga naglagot na ang hari, iyan ang gitumboy nga pakaon mo di sige harian gipa-eskwela mo di mo may pulos. So mo to nga naghimo siya ga sugo nga ipapatay ang tanan nga mga Magicians. magician, mga maalamon. Mga So magyalamon. pamatsyon. So anang panahon na igo pod nga nakahuman-human na silang Daniel ug ang iyang tulo kay gala sa pag-training nila sa Babylon University. So ning hangyo ning bargain si Daniel nga ayaw pagdali-dali kay walay laing makapadayag anang damgo sa hari kundili ang Dios lamang nga gamhanan. Ug uban pa unta to pastor mo siya nga ayaw sa kay ako ning hubaron wala gid niya ang kuna nga siya ang muhubad kundili taga mangayo sa igo nga time kay magampo sa siya og ang Ginoo gyud ang muhatag sa hubad og interpretasyon sa maong damgo. So nindot kay mga kaigsuonan kay gihatag ni Daniel ang credit gyud sa Ginoo. So mao na nga human sa iyang pagampo gipadayag sa Ginoo ang sa mga hulagway sa damgo nga gipadayag niya ngadto kang Nabucodonosor gipakita ngadto kang Daniel. Og sa diha nga nakita ni Daniel ni adto siya sa hari sa nga Senyor Hari ang mao ni imong gidamgo. Mao gid na. Exactly. Correct. Pag-ingon niya, Senyor Hari, ikaw naga damgog usa ka dakong larawan nga makalilisan kaayo ang iyang imahen. So, yun siya nga, dili patingalin ako ihatag ang kahulugan, Pastor, no? Sige, Ma'am Pinky. Padayon So, na lang. ikaw nakadamgog dakong larawan nga kini siya lain-lain og mga metal nga komposisyon ana. Ang ulo bulawan. O kining bulawan nagrepresentar sa imong gingharian. Ngano nga bulawan ato ra ni hubaron unya ang abaga nga og ang dapit sa dughan It's made of bronze. hinimo sa silver. Silver. Nga ang mupuli nimo Senyor Hari dili man gud ka magdugay. 66 years ra ka nga maghari gikan sa 605 to 539 BC, meaning 66 years unya pildihon ka sa Medo-Persia. So detalye ana. So gikan sa 539 BC paingon sa 331 which is 208 years is the reigning empire of Medo-Persia. Pulihan na pud siya og lesser quality nga metal nga mao ang Greece. O kining Greece mohari siya og 308 years gikan sa 331 BC paingon sa 168 BC. O pagkahuman ana mopuli na pod sa iya ang metal nga iron. Mao na siya ang girepresentahan sa Roma. Paingon na sa ang Roma taas-taas pastor murag kapin sa 476 ka mga katuigan unya dili ni siya magpabilin kundili pulihan ni siya sa napulo kaging harian nga niya sa atong kapanahonan karon ug unya niining kapanahonan sa napulo ka kingdom nga dili gyud magkahiusa kay kini girepresentahan sa yuta og yutang kulunon og puthaw o maoning panahon nga diin may usa ka kahibulungang bato nga gikan og wala mahibaw asa gikan og milapdos sa maong larawan og napusgay ang tanan mao ni siya ang mupuling nga gingharian nga wa nay katapusan pagkanindot mga igsuon daay sa damgo ni Hari Nabucodonosor nga gipadayag aron kitang tanan maandam. Amen. Murag yung
gisubay pag-ayo ni Ma'am Pinky mga kaigsunan to the very detail, apil ang mga numero ug ang mga katuigan mga kaigsunan. Memorize gini Ma'am Pinky. Thank you kay Ma'am Pinky ni Hana. She's a good student actually of prophecy mga igsoon. Now, mao ni ang nakita ni Haring Nabucodonosor nga naglibog siya kay di siya kahinumdum. Unya later girecognize ni Daniel nga ang Dios is the revealer of everything, kay siya ang tag-iya sa tanang mga tinago o gikan sa Dios ang maong tinago mga kaigsunan. Por eso, siya rapod ang makasulti sa maong tinago. O gigamit niya si Daniel, and when Daniel revealed that to the king was so impressed and so surprised, mga kaigsunan, that here comes one of his princesses and scholars throughout the universities. Gikan pa yun sa mga binihag na nasod, mga igsuon, is having the ability to interpret dreams, mga kaigsunan. Little did the king know nga kadtong iyang nakita nga pananawon, mga kaigsunan, would tell him until what year specifically he was to reign, mga kaigsunan. Because another kingdom, matod pa sa maong pananawon, which was inferior to him by quality, no, gikan sa ulo sa bulawan, there is a dughan of silver ginis dapi-dapi nga gamit ang tumbaga ngadto sa bagtak o bitiis nga puthaw. Kung imong tanawon, from gold to silver to bronze to iron, mga kaigsunan, by the price of this metal, mga igsoon, nag-anam gyud siya kabaratohon, pero nag-anam po siya kalig-on, nag-anam siya kagahi. Like for example, the Roman Empire, which was described as the iron rule, mga kaigsunan. Hangto dito stiil nga nagsagol nga dihay part clay and part iron, mga kaigsunan. That was the vision and the dream that King Nebuchadnezzar saw, which symbolized the empires that would come one after the other. Doc Ray. Ako ning gina-imagine, mga kaigsuunan, no, ang hitabo nga nung niabot ang panahon nga nalimtan yun sa hari ang iyahang damgo. Kay kung wala na siya mahitabo, wala po ni siya mura og mapopularize bitaw na nga event diha sa gingharian. Kay halimbawa gihatag sa hari ang damgo niya, hinumduman niya, interpret rato sa mga manggialamon sa iyahang gingharian. So wala kaayo na siya ma-broadcast nga mahimong dakong issue. Dili may mga controversial. Dili mahimo nga controversial, dili maka-attract sa mga attention sa mga tao. Apan gituyo ni sa Dios to attract attention of people. Kay kung kay Daniel pud niya na gihatag ang damgo, dili pud kaayo mahimo nga ingana ka popular ang maong hitabo diha sa gingharian. But makita nato, mga kaigsunan, nga ang Dios iya kining gihatag sa maong paagi aron nga ang tanan nga mga katawhan gikan sa pinakagamay nga citizen ni ana nga gingharian sa Babylonia mapukaw ang ilahang hunahuna, mapunting ngadto sa mao nga event ug sila mahibalo kung unsa gayud ang hitabo nga umalabot alang sa ilahang gingharian, alang sa ilahang kinabuhi ug labaw sa tanan kung kinsa ang Dios diha sa ilahang taliwala. Makita nato nga kini nga damgo nag-reveal kini nga ang Dios mo'y gapadayag, ang Dios mo'y gatubag sa tanan nato nga mga pangutana, sa tanan nato nga pag-ampo, ang Dios nahibalo sa tanan ug labaw sa tanan. Ang Dios maoy gakontrolar sa dagan, sa rienda niining atong kalibutan ug kasaysayan niining atong kalibutan. Ug sa katapusan, mga kaigsuonan, ang Dios gayod maoy magpabilin nga maghari sa tibuok nga universo. Amen. And besides that point, mga igsoon, nakita sab nato dinhi nga gitagaan og luna sa Dios alang siya makatawhan nga musalig gyud ngadto kaniya. Amen. There was nothing that his wise men, his chosen persons, like Daniel and his 3 friends, mga kaigsuonan, og sa uban nga ilahang kauban ni adtong maong pundok, laliman ka patyon sa hari, no, ang tanang mga manggialamon, gitrain ko sila for 3 years. Gigastuhan nila Gigastuhan, gipakaon, gipa-eskwela, mga scholars.
saktog uniforme, tanan nga allowance, kumplito unya. Karon pag-abot sa major event, wa sila ikatabang. Nila rin yung giingon sa game, isgutan ni Ma'am Pinky kanina, Senyor Hari, sultihin namin si mundam mo kay we will endeavor to interpret that. Ningon ng Hari, di lagi ko kahinomdom. Diningon po ang iyang mga manggialamon nga mga binahugan, siya asa makamangita ng ipa-interpret kas damgo nga wa pata kahibalo. Sultihimi kung si imong damgo, nasuko ang Hari mga kaigsunan, in which he decreed annihilation. Total capital punishment mga kaigsunan. Pamatyon silang tanan. Mauna nga, si Daniel, according to the story, revealed his total confidence and dependence on God. Ang ilarig yung hinagiban mga kaigsunan, hining tungura, aron maapil sila kasalbar, gikan ni atong pagpatay sa tanang mga mangyalamon was prayer mga igsoon. Amen. Amen. Grabe gyud nila nga inampuay. And probably, not dili iniingon nga probably mga kaigsunan, in any crisis that we meet, naamantay daghang mga diskarte usahay nga atong himuon mo adto sa tag mga pamaagis crisis management, baka hamot kuha tag additional nga loan para luwas na to atong negosyo nga paingon ng mabangkaruta, o baka mo adto tas mga professional nga counselors magpatambag ta aron masalbar ang kaminyoon. Actually, makatabang ni sila mga kaigsunan, but the most priority sa leksyon ni ining kasinatian ni Daniel mga kaigsunan, nga maoy pinakasayon ra gyud unta natong himuon when crisis comes, is to come to God in prayer mga kaigsunan. There Amen. is always a way out, even in most worst of dilemmas mga kaigsunan. So ampo ra gyud ang atong saligan mga kaigsunan. Ya, sa gahom sa Dios. Mga komentaryo, Pastor, it was not an ordinary prayer that they did. Yeah. It was a marathon of prayer together with his friends, Exactly. plus fasting. Amen. So makita nato gyud nga kung kini nga sanglitanan himuon sa mga katawhan sa Dios ining katapusang panahon, tubagon gyud ang atong pag-ampo kay na may saab po niya sa balang espiritu. Yeah. Actually, samtang ato ning gitan-aw nga video karon mga kaigsunan, it's about to culminate kini nga atong gitawag og 10 days of prayer mga igsoon. Amen. Alang sa uban nato nga wala maka-appreciate og unsa mo gunang 10 days of prayer, kana lang gyud mo balik-balik ta simbahan kada gabi. Di na lang gyud na pwede og mag-midweek na lang ta nga dito na lang kita mag-prayer band, mag-marathon prayer ba karon. This is the time mga kaigsunan nga ma-appreciate nato whatever crisis you have, dilemma you have in your life. Prayer is the best resort. Amen. Niabot ta sa tunga-tunga nga punto mga igsoon sa ato ang pagtuon. Let's take a break. Ayaw mo hawa din ha kay mo balik dayon ang takna sa pagtuon. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higalang mga kaigsunan. Daghang kay salamat sa iyong pagpabilin din ha sa inyong mga screens o mga radio sets. Padayon na to mga kaigsunan nga to ang gibiyaan kaganina. Balikan na to kadali kining predicament sa mga katawhan sa Dios. Labi na gyud katong mga manggialamon nga medyo naipit na sila sa hukom bitay sa hari sa diha nga wala nila mahatag ang iyang gipangayo. Doc Ray. Kung atong tanawon ng mga kaigsunan o mga kaigalaan, makita nato ning sa maong predicament kining mga manggialamon nga dili tumuluo, mga pagano kini. Apan niabot sila sa punto mga kaigsunan nga nagaingon sila, only the God can reveal. Kay di man gyud makatug-an ang hari unsay iyang damgo, gipangayo ra gyud na iyang interpretation nga wa man siya katug-an unsay iyang damgo, mo nang manggialamon ingon nga only God, the gods can reveal. So makita nato dinhi mga kaigsunan nga ang kaalam sa tao adunay kinutuban. And one thing mga kaigsunan nga akong naobserbahan ni Daniel, kana bitaw crisis management nato. Panahon nga atong miaging leksyon nato pag
ilis sa ilahang diet. Wa baya naratol dayon si Daniel. Ang iyahang gihimo, he made an open communication with the one in charge. Siya nga pwede ba nga kanang bitaw private negotiation. Dayon giubanan og pagampo. Karon pag-abot niini sa death decree, wala may tangali tao nga dili maratol ana kung makadawat na ka og death decree. Apan sa diha nga niabot ni adtog dayon siya sa mao nga mo implement sa mao nga decree. Nga ningon nga pwede ba mi mo hangyo o ng hari Negotiation. nga ipospon ni siya kay among hangyoon ang Dios kung unsa ang damgo sa hari. So makita nato nga in a proper forum gyud siya mo adto, dili gyud siya ratol-ratol dayon nga bisan kinsa lay iyahang istoryahan. Mao na nga makita nato dinhi mga kaigsunan nga kung duna gani mga suliran nga daw dili ta kasulbad mga kaigsunan, ayaw gyud dagan bisan asang dapita. Didto ra gyud ta mudagan ngadto sa ato nga Dios. Abi ni mo, Amen. pastor, sa hinang UI, makaingon man ta nga may panahon pa sila diha maghangyo sa hari. Pero sa atong kapanahonan wala na. Wala na. Ang isig ka manulunda mo nag-ingon sa manulunda nga nagdala sa panaksan sa kapungot, ayaw usa ibubo kanang kapungot kay wa pa masilyuhi ang katawhan sa Dios. So aning bahina dagko namang gyud ang taas-taas man gyud ang kutay sa mga katuigan nga gikan ining 10 kingdoms paingon sa second coming of Christ. Igo na kay nga panahon nga tanang tawo sa kalibutan gitagag tsansa sa higayon nga makapangandam gyud sa iyang pagbalik. So wala na di data kahangyo tele ana kay aware na matatanan. Sabi ninyo mga kaigsunan, atong tanaw no, very popular in these stories of Daniel and his friends mga igsoon. Gitugot gyud sa Dios nga moabot sa panahon nga medyo ipit ang iyahang mga katawhan. Ug yun mo ning i-analyze mga kaigsunan in the first chapter katong pagkaon nga lami kaayo nga mura sila og mapugos na lang sila kaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Diyos. Pero Daniel's faith was really tested. Chapter 1, chapter 2 mga kaigsunan kini niya na pud ning lahi kayo, death decree na gyud mga kaigsunan. So murag kung imo tanawon, mabasa nimo ang dula sa Ginoo ba? Kung wa pa ta ka matikod mga kaigsunan, ugon say paagis dula sa Ginoo, usahay tugutan niya ang mga panghitabo sa atong kinabuhi nga medyo maipit ta aron ang tanan nga nagsaksi mga kaigsunan will be brought into the very climax. Nga tanawan nimo tong showdown ni Elijah og sa mga propeta ni Baal. Daghan sila kaayo, outnumbered si Elijah, solo lang siya. Pero iya pag yung giingnan nga, bubuin ni ng tubig kay aron mawala ang inyong pagdiskumpiyado nga basig dili na dagkutan sa akong Ginoo. Pero God is able to deliver mga kaigsunan. Even in any circumstances mga igsoon. Ulokso ta gagamay diri sa New Testament, John chapter 9, na ay bata dito nga nahamtong na lang butas sa iyang pagkabata, gitaral sa mga tinunan ni Ginoong Hesus ngadto ni Jesus, gipangutana si Jesus, Ginoo, magtutudlo niya may bata nga gikan niya may batanon din gikan sa iyang pagkabata, buta ng daan, kinsa may nakasalaan ni kining taglawas o iyang iya maginikanan. Kay bawo mo kung sige tubag ni Jesus mga kaigsunan, verse 3, nag-ingon siya, neither this man nor his parents sin, but this happened so that the works of God might be displayed in him. Amen. Luksotas lahi na pud nga chapter mga kaigsunan, 2 chapters after dito sa hitabo ni Lazarus, namatay si Lazarus, niingon ang iyahang mga tinunan, Ginoo, di na lang gyud ka mo tabang ana nga Amigo nimo. amigo nimo, niingon siya, maglangay-langay lang ta kay aron makita sa mga katawhan ang gahom o ang himaya sa Dios. Amen. So every circumstances mga kaigsunan, labi na og medyo piga tagamay. Look at the possibility kung asa ang kamot sa Dios nagpahipi dihang dapita mga kaigsunan. Because His deliverance is just around the corner. This is not about the characters in scriptures. This is not about the role we play, mga kaigsunan, nining kinabuhi. This is all about God.
Amen. who is able to lift himself up in every situation sa imo nga kinabuhi mga igsoon. Yes. Ma'am Pinky. Na-amaze lang ko mga kaigsuonan ba kay katubitang pagpangayo sa hari nga hubaron ang iyang damgo nga dili gani sa kabalog unsa iyang damgo ingon ang iyang mga scholars nga mga Babylonian students nga mga magician insa nga di man gid mi kabaloan ang imong damgo hari Wa man na sa klase. unya nagtuo mi nga ang Ginoo ra gyud mao ang makapadayag sa imo sa kahulugan niya na ang akong punto mao ni sila mismo nga dili mga Hebrehanon o dili mga tumutuo sa Ginoo nakaila nga may Ginoo nga magapadayag Amen. sa mga butang tinago. Yeah. How much more pag-abot ni Daniel gikungkon ni Daniel nga oy tagay sa mig panahon kay among pangayoon sa Ginoo nga mao'y nagahatag na ning damgog kahulugan aron may baluan sa hari. Ang ako bang gi-drive out pastor ba nga si Daniel gihatag gid niya ang credit og pag-recognition sa power sa Ginoo. Kay kita gud karon kasagaran sa mga tao nga makuan gani o sige kay pa gamhanan kay ko ana o ana ba ang kunon ba Ako na gud na. So makita na to mga kaigsunan nga even Daniel himself knows God's game plan. Basta gani makasabot ka gani sa dula sa Ginoo, sa imong coach, bisan pag-asa na ipasa ang bula, shoot yun na paingon sa goal mga igsoon. So nagyoy plano ang Dios to reveal himself. And bisan kining tungura nga gibalhog niya ang niya makatawhan ngadto sa kaulipnan sa uban nga mga nasod mga kaigsunan. Kingdoms from First Kingdom, Babylon, Medo-Persia, Greece, even sa panahon ni Jesus mga kaigsunan, wa pagyud sila mahulbot gikan sa laing nasod. Mao tong panahon na nga ang naghari nila ang Roma lang gihapon. Si Jesus was crucified on the cross by the Roman soldiers mga kaigsunan. Imagine nimo kining tanan gituyo gini sa Dios aron makita siya makatawhan labi na gyud kadto nakasabot sa iyang game plan mga kaigsunan nga ang iyang sovereignty mao'y matuman sa tanan. Now moadto ta sa kining medyo matanghagaon nga bahin mga igsoon. Mao man ginay pinaka-highlight sa tanan kani bitong succession of the kingdoms. Partially nahisgutan man ni Ma'am Pinky. Ang head of gold represented Babylon. Gani pagbutyag ni Daniel ni ini kang King Nebuchadnezzar. Mao man ni hitabo mga igsoon. Si Haring Nabucodonosor na nangyugpo sa kunuhay, naminaw siya sa batanon nga nagtugan sa damgo, nakaingon siya, well, that is exactly what I was dreaming. Sakto yun ang imong gisulti nako. And after that, mga kaigsunan, with due respect ni padayon si Daniel sa iyang interpretation, ingon siya, O King, you are that head of gold. Pagkanindot mga kaigsunan sa atensyon nga nakuha ni Daniel. Pero ang nakaapan lang pud ani para kang Nabucodonosor mga kaigsunan, nagsugod dayon og kabalaka siya sa iyahang paghari, despite his golden rule mga kaigsunan. Tigingnan man siya nga next to you, although inferior, will be another kingdom mga kaigsunan. Ato Anong ning bahin na pastor wa gid siya pod managana pagsulti. exactly. Wa siya managana or mahadlok nga moingon nga pero dili ka mo hangtod nga hari. Mapulihan ka og laing nga ubos-ubos nimo nga pagdumala. I mean, ang kana bang ang iyang he was bold enough to tell the truth to King Nebuchadnezzar that he is not going to last as a king. Kay very proud naman gud siya nga he is known as the golden kingdom. Pero probably mga kaigsunan, Ma'am Pinky, gipahilo na tog istorya ni Daniel pag-ayo. Kana bitong tactfulness. Wa pod niya gigara-garaan tingali giingon si Nabucodonosor. Pero bantay ka kay di ka mulong tado. Iyarang giingon mga kaigsunan next to you. And next to that would be another kingdom and then another kingdom until kining supreme kingdom of the universe mga kaigsunan nga giharian ni Ginoong Hesus maoy mulukop ni ining kalibutan. Atong ihatag ang ubang detalye no Doc Reddy ni. Kung atong tanawon no ngano nga nakahimo si Daniel nga giprangkahan gyud ang hari nga ataman ra gyud ka dinhi.
kana palang daan pagsulti ni Daniel nga mauni imuhang damgo. Wa na gyud ang hari Nabucodonosor gyud kana gyud kanang makaingon ta nga saludo na gyud siya kang Daniel or whatever isulti ni Daniel. Di na gyud na siya Madawat. muriak. Madawat niya. Kay nga naman nakuha na niya ang atensyon sa hari og pagsalig sa hari. Dili lang kang Daniel apan ngadto sa Dios ni Daniel. Gani didto sa katapusan sa maong kapitulo sa chapter 2, makita gid nato og unsay reaction sa hari. Nakuha gyud sa Ginoo ang maong pagdayig gikan sa maong pagano nga hari. Nga dayigon ang Dios ni Daniel. Amen. Mao na nga ang goal dili lamang ma-shoot gyud ang bula kundi makuha gyud sa Dios nga ang iyahang himaya makit-an bisan pa sa mga tao nga dili Pagano. tumuluo. Atong i-review kadali mga kaigsunan atong gisgutan ni Doc Ray. That is found in Daniel chapter 2 verse 47. Matud pa niya dinhi, ang hari nagkanayon ngadto kang Daniel sa labing tinuod ang imong Dios mao ang Dios sa mga Dios og ang Ginoo sa mga hari og maoy tigbulutyag sa tanang mga tinago. Sanglit nakabutyag ka man niining tinago nga rikanako. So it was only not Daniel who recognized the sovereignty of God, mga kaigsunan. Bisan ang hari nga si Nabucodonosor nag-ila siya sa pagkamaalam sa Dios ug sa iyang sovereignty, mga kaigsunan, which was for a while ato ning masulti mga kaigsunan nga for a while ang hari saludo dili lang gyud kang Daniel kundi ngadto sa Dios ni Daniel. And by the way mga kaigsunan, kining Babylonia is one highly paganistic country. Kung mahingong kag Dios pay imo, pagkadaghan pug kini sila mga Dios mga kaigsunan. So kung baga sa ato pang lingwahe mga kaigsunan, naobertikan ang ilang mga Dios sa Dios ni Daniel. Nakumberter And it's ba ka very to, Pastor? evident. In one of the commentaries mga kaigsunan, naay nagsulti nga author nga si Nebuchadnezzar in the end was converted. Amen. Akong giingon pod kaganina nga for a while ni saludo sa Dios kay makita naman po nato ni nga sa sunod nga chapter mga kaigsunan medyo liskuhag pod siya sa maong pananahon nga naaday mo puli niya, pero we will talk about that in the next episode mga kaigsunan. Now, what's important here is that God is in total control of history mga kaigsunan. So he is able to set up kings, he is able to set up kingdoms, and he is also able to put down kings and kingdoms mga kaigsunan. Once gani moingon ang Dios nga dinhir ka kutob, diha ra gyud ta. Pag ingon sa Dios nga okay pa ka, nan kana nga enterprise or kana nga kalihukan mga kaigsunan, magpadayo na, and that would be according to the word of the Lord. Ug kana siya alang pod na siya mga kaigsuonan sa paghimaya sa ngalan sa Ginoo. Amen. Dili sa ato ang mga kaugalingon. Mao na nga mga kaigsunan nga nag-okupar og mga posisyon sa atong iglesia. Kumingon ang Ginoo nga taman ra ta dire, ay na nagreklamo. Dawaton nato nga malipayon, dawaton nato uban sa paghimaya sa ato nga Dios. Akong lugangan na, Pastor, kay sige Sige, ko ma'am. pamalandong aning God set up or he put the He put rulers and Take presidents, kanang mga leaders sa nation. Kana tinuod man na. Pero sa atong kasaysayan karon, na ay elemento sa gitawag og manipulation. Gimanipulate nila sa ilang tawhanong pamaagi aron sila mabutang sa posisyon. To be specific, like buying of votes, para nga madako ang ilang counting sa ilang boto, para nga makadaog sila. So naay dayaan. I don't think this is God's will. The will of the enemy of God is the one that prevails. But anyway,
God is in control. He is not going to allow these people to stay forever in their position. Exactly, mga kaigsunan. Amen. Now, atong ipasunod-sunod lang no in passing kining nagsunod-sunod nga mga gingharian. The head of gold was representing the kingdom of Babylon. Ang misunod sa Babylon mga kaigsunan exactly in 539 AD was Media and Persia. Gani grabe kayo ka graphic ang pagsugilo niini sa kasaysayan mga kaigsunan kung paunsa gipildi ni King Cyrus mga kaigsunan ng Babylon. We will go to that story later. Kining tanan mga kaigsunan, yung subayon ng kasaysayan, makita bitaw no nga naa karon nga panahon usahay di na lang kayo nato material kani bitaw magtan-aw tag unsay nahitabo kaniadto. But if you are keen with history events in the past, nakailaman ta ni Alexander the Great, nakailaman ta ni King Cyrus, nakailaman ta ni Darius the Persian mga kaigsunan, Mga Julius Caesar. Julius Caesar, kailatan nilang tanan mga igsoon. And all these things, gani, daghan na kayo na siya sa mga movies sa Hollywood mga kaigsunan. Kung nagtanaw mo, you will better understand kung paunsa sila nagsunod-sunod through battles and conquest nga nahitabo nga gitugutan sa Dios. Abi ninyo, kining tanan nga pasunod mga kaigsunan, no? Babylon, the head of gold, Medo-Persia, the breast of silver, Greece mga kaigsunan, or the Macedonians or the Hellenists. Apil din ha si Alexander the Great o katong iyahang amahan nga si King Philip. Macedon. So, kini silang tanan mga kaigsunan was part of history, but this history nga ilang giagian mga kaigsunan was driven and guided by the divine hand of God. Amen. Didto gyud niya gipakita mismo sa usa ka hari nga iyang gipili nga maoy iyang gidihugan mga kaigsunan nga maoy butyagan niya nining maong tinago. Pastor, Isa pa yun nga, Sige, gusto nato Pastor Ray. ikuan din hinga. Kanabitaw ang kaalam sa Ginoo no nga sakto gyud nga metal ang gigamit nga nagrepresent sa mao nga kingdom. Pananglitan kaning silver sa Medo-Persia. Kung makita nato ani ngano nga silver man ang gigamit sa Ginoo nga napa may laing metal. It is because nakita daan sa Ginoo nga kani nga gingharian mao ni ang ilahang pamaagi sa ilahang taxation, mao ning dako kaayo nga symbol alang nila gigamit nila ang silver. Mausab ang sa bronze. Kung atong tanawon dinhi sa ato ang lesson, makit-an nato nga halos ang tanang gamit sa maong mga army ni anang panahona sa maong gingharian na base ni sa bronze. Ang ilahang nga mga armor, bronze ang ilahang material, ang ilahang mga helmet, mga shields, tanan nga ilahang almost everything it is based on bronze. So makitaan po nato kaning Iron Kingdom. Ngano nga sa Roma. gigamit kining Roma nga Iron Kingdom, it is because ang ilahang politically strong nga paggunit sa ilahang pagdumala nga pertigyog ang magian, pigsat gyud. makuan yun. Madugmok yun ang magian. Ang history bitaw pastor sa katong Sa Roma. Masada. Oo. Grabe man gid to kay pamatyon man bisan mga bata. Oh, wala gid sila The pasayloon. burning of Jerusalem. Katong tanan mga kaigsunan. And in Bisan fact, pa the sa worst nga kuan. paglansang ni Kristo mga kaigsunan was actually carried out by the Roman Empire mga kaigsunan. Nala ko dugang Sige, nga mapinti. pagpasantop mga kaigsunan, even during the time of King Nebuchadnezzar, the revelation and the interpretation of the great image was already revealed. Unya, this was confirmed during the kutay sa history sa atong kasaysayan nga ang giingon didto nga ang mosunod nga gingharian Medo-Persia sundan sa Gresya. Kaditanan sa atong history na amana. I can still remember nga diha na gid sa history. World Nag-wonder lang ko nga asa man tuoding manggiharian but it was confirmed in the history nga tinuod gyud ni. Exactly. So wala gi kaduduhaan mga kaigsuonan nga mutuog gyud ta ani kay kung magduha-duha ta daw walay pulos nga nagtuon ta sa tang kasaysayan nga nag-agak nato sa insakto nga agianan. Ilakbit na lang imong mga panapos nga mga pamulong magpingki.
nagaingon din sa atong kasaysayan ang pagtubo sa atong mga nasod. Ang rise and fall of empires appear as if dependent on the will and prowess of man. The shaping of events seems to a great degree to be determined by his power, ambition, or caprice. But in the Word of God, the curtain is drawn aside, and we behold above, behind, and through all the play and counterplay of human interest and power and passions. The agencies of all merciful one, silently, patiently working out the counsels of His own will. So, magunahon na ta mga kaigsuonan nga kining nagkakahitabo karon mga kagubot, ang rise and fall sa atong mga panggobyerno, makaingon ta nga hinimo ra na tungod sa atong modern technology ug mga malamon nga mga leader sa atong kapanahonan, dili di ay kundi kini siya ang nagapahimutang ang atong Dios nga makagagahom sa nga tanan. Amen. Doc Ray, mga final Mga statements. kaigsunan, ang akong panapos nga statement sa tuwa nga pagtuon karon nga takna. Kung atong tanawon mga kaigsunan, Daniel 2 is a very strong evidence nga ang balaan kasulatan tinuod. Amen. Amen. It's a very strong evidence nga ang balaan nga kasulatan ang Biblia is the Word of God, and this is the proof. Nakit-an nato sama sa gisulti ni Ma'am Pinky kaganiha nga kini nga mga gitagna sa libro sa Daniel, it was proven and written diha sa history. Kung inyong tanawon mga estudyante, mga batanon, mga kaigsunan, diha sa world history, makit-an nato same nga sa sunod sa mga gingharian according sa gisulti sa balaan nga kasulatan dinhi sa Daniel. And I would like to assure you nga kung giunsa nga pagka-eksakto, pagkatuman ni ining 4 ka o 5 ka mga dagko nga mga gingharian nga gihisgutan sa Daniel 2, siguro ko 101% mga kaigsunan mausab ang katumanan kanang bato bitaw nga gisapsap gikan sa bukid nga way kamot nga maoy ni lapdos sa maong larawan. Nagtuo ko 101% matuman usab sumala sa pagtagna sa pulong sa Ginoo nga mao ang balaan kasulatan. Mao na mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga kapaglaom. Gusto nako kamo dasigon, tuuhan nato ang Ginoo labi na sa iyahang ikaduhang pagbalik ug atong iampo nga maandam kita ni anang dakong adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Kay sigurado gayod mga kaigsunan nga sa dili madugay ang Dios mo balik sa pagkuha kanimo ug pagkuha kanako padulong sa iyang gingharian. Amen. Pagka-amazing mga kaigsunan sa atong Dios. Bintahon ta ni kon ang Daniel o ang Bible gisulat ulahi sa history. Amen. Pero abi ni mga kaigsunan, kining naa sa history are just the unfolding of prophecy. Una kayo ang Biblia nga gisuwat mga kaigsunan ay ha na ning mga history books nga nasa ato mga kamot karon. And because of that, you can continually rely on God's promises sa imong kinabuhi. Amen. Sa giingon ni Doc Ray, kining ikaduhang pag-anhin ni Kristo mga kaigsunan, which is the climax of that vision which took place hundreds of years ago mga kaigsunan, will surely take place in our time. Ang among ibilin sa inyo karon, kupti pagayo ang imong nabatunan aron walay makaagaw sa imong purong-purong. Ginoo magpanalangin kinatong tanan hangtod sa sunod higayon mga kaigsuonan. Ani ay usa ka mensahe sa awit sa dili pa kini pagatakupan sa pagampo kuyog ni Dr. De La Cruz. Amid the countless blessings the Lord has given me, the light of truth and goodness, the Holy Spirit's peace, I see the many souls
There are hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who come within my reach. For miracles begin that way. Gamhanan na mo nga Dios nini nga taknaa. Salamat Ginoo nga ikaw ang among Dios. Salamat Ginoo nga ikaw nagakontrolar sa tanan nga kasaysayan niini nga kalibutan. Salamat usab Ginoo nga sawa pa mahitabo ang mga butang niining nga kalibutan, imo nang gisultihan daan ang imong mga katawhan. Dili tungod aron kami makaangkon og himaya, apan tungod kay aron ikaw dayigon og himayaon sa mga katawhan. Apan salamat usab Ginoo nga ang imong pagbalik sigurado gayon. Hangyoon nako nga panalangini kaming tanan. Lakip na nga among mga minahal sa kinabuhi, mga kaigsuunan namo nga nagasunod niini nga takna sa pagtuon, nga makaandam kami ni anang adlaw, dakong adlaw sa imong pagbalik. Sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. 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 That only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who come within my reach. For miracles begin that way. I will bear the burden of my neighbor in his need. I will share my Savior's love in every kindly deed. He will magnify my efforts and I'll understand at last that by these small and simple things are great things brought to pass. There are hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who come within my reach. For miracles begin that way. Hope Channel, sharing love, changing lives.